Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama, kini ka pa rin yung Kuya Joel Bensi, ikaw ba sa partner Randy Tayad, magumusta ka niyong tanan. O sa tanong mga kiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga magamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Cooking Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Kevin. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Rhea Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Kevin. Naay mga butang murag baliwaran nato ba? Pero makurata lang ta nga problema diri ay. Mao ni akong sitwasyon karon. Og ngano na problema ako ning sitwasyon ako. Inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo. Kanta sa kani, wala na. Minahal kong Carmeleta, gumako dawata na. Bisan tuod og dili gwapo, apan matambok ang bulsa ko. Kung imo nga higugmaon, di ka makonsumisyon. Kay lagi dili ko gwapo, walay babaeng makauyon. Minahal ko Carmelita, kung magminyo na kita. Ang atong mga pagkaon, mga komida, di kumbera. Sa Hong Kong kita mamahaw, mandi udto sa Macau. Ang merienda sa Espanya, ang panihapon, Amerika. Mao kini atong sistema, tanang lugar liboton ta. Ikahurot sa akong kwarta, bahala nag magbuwag ta. Busa akong Carmeleta, gugma ko dawata na. Bisan to o dili ko gwapo, apan matambok ang bulsa ko. Apan matambok ang bulsa ko. Ho, ho, ho. Kevin! Ay, Nay! Nay! What's going on? Nay, nangita ni mo. Ha? Kikita mo na, Nay? Taga-ombudsman. Ombudsman? Si kaso na ko nila. Doon sa... Arya sa RE. Oo. Nanay. Kaming nanay, kaming. Ay, ito, ombudsman. Borbida, daan bagay ko. Ikaw lang yun eh, prete de. Pre. Paskan. Kuyawan ka, pre. Kuyawan ko, ay. Kuyawan ko, natural. Abi na ko si Rimulya X na. Okay, sorry, X. Taga-ombudsman ko, ha? Ingol sa nanay nga na, inangita ni mo, taga-ombudsman. Inaha ko, taga-City Pound, ramay inangita na ko. Aksan ni mo, pre, oy. Dali. pre. O sa may pamahaw na ka, o pa? Standard ba? Standard ba? Sa standard? Magyapol ba, wa? Kadari mo, pre, no? Murag di na ako ma-excited. Kulbaan na ko, basta naa ka.
Bungot, iti. Pero ay ka blaka, pre. Wa man tuol ko mamahaw, pero wa man magpasabot nga rin ko mamahaw sa inyo, pero may... Baon sa? Baon ko, pre. Baon ka? Nagbaon ko. Pre, pagkakinod! Pre. Pre. Mo dayon to katong imong paglargas gawas, pre. Usam day. Dayon ta. Ikaw day. Ikaw mo dayon? Ambot ane, pre. Ay, nagduduwa-duwa bang ko? Na, ngarong duwa-duwa mo ka, upat. Ay, ambot pa murag di man gina ko pil nga. Murag magpaminaw na ko, murag matay may ahas, mga tingali kung tuwa na ko Sige dito. sige, pre. Ay pong sa imong kaugalingon. Huwata na nga ikaw na gyud mo gusto nga moadto diyon, ha? Karang gusto na gyud ka ba? Sige lang. Oo, ako'y makalarga ni mag-una, no? Kanya, maayo akong pagkabutang dito. Kuha o, tika. Kana noon, pre. Sugot ko, ana. Kada bang ikaw mo imukuha na ko. Pero, nanggot ko yung problema, pre. Ay, Ha? Sa problema ni mo? kini bang akong bugas sa naong. Basig nili ni dawato ditong bugason og naong pres na ko. Simple lang yung problema. Problema ba yan ang bugas? Oh? Sa iyo na na? Tambal mo na, ha? Kaon ka pero may saging. Saging? Oh. Makayo rin ang saging bugason, pre. Pangita ko ng unggoy nga gibugas. Mao na nga, mga unggoy gali. Sige ka saging. Uway bugas, di ba? Wa lagi bugas, pero tagkas mo sa rugbangas, pre. Oo, additional puwit mo na, ha? Mamanga sila taon, ha? Kay, kanang saging. Mudayo gid kag larga sa gawas sa nasod. Day, kaskid naman ko. Biyaan lang di ko nimo. Ay, kabala ka. Kaya kina ko ibuhat. Para naton, ha? Para sa tong kaugmaon. Ay, kabala ka. Inigol na ko. Makatigom na ko. Pakasal nita. Tinuod. Lagi. Promise na nako nimo. Wata lang yun ko sa akong pagbalik, ha? Kaya nagbalik ako. Dako na ang maayo natong kaugmaon. Unya, pila may sugilahan noon tao nakalarga yun ko. Tuo kabuan na akong kontrata. Murag turis ba? Pero igo-igo na yun ang katigom tao eh. Kay hangtod mo man ang akong kontrata, mga kauli ko, ano na yun ko itinigom, ana? Diba? Unya? Welcome home, Dong! Uy! Unsa ko ni? Dong, among gipangandaman sa imong mga higalang, imong pag-abot, Dong. Aron ikaw na pud ang masurpresa. Mao ba? Kamog yun? Welcome back, my Kevin. Salamat, mga pre! Ganiya ramig hinuwat sa imong pag-abot kay doon namig andam para nimo. Oh, ang paborito nimo. Wow! Nahibaw yun mo sa akong gusto na. Bisa na ako sa Canada, kinigihapon akong giinom o gipagita. Mauni siya the true global Filipino beer. Oh, unsa pa'y gipahabotin niyo mga tol? Ablihin na! Labi agyod sa bugnaw nga San Miguel Pale Pilsen. Gimingaw na ko nga makauban mo sa tagay mga tol. Pre, kumusta man ang Canada? Mao yapon pre, nindot kayo. Makaingol yung kag Canada. Nya, wa kay nakita dito nga mga gwapa mga Canadian, Dong. Ay, bida. Wa taon na yun. Ikaw ra ang ni-apirmi sa akong hunahuna. Ultimo nga mangamin ko, ang imong naong may ako makita. Uy. Ito na sila day. Tuan na ay ganina ra. Ano ang kabantay da? Unsaon nga katuog man ka? No, makataon sila malaing nga ako lang silang gibiyaan kaya tuog ko. Wa man, lipay manggani sila kay ako magipanagaan sa imong da para nila. Mao ba? No, ka mo lisod hatag ato nila nga daghan man kay to sila. Wa man. Ngano maglisod man uy nga naaman toy mga ngan. Sa noon. Unya, kano sa pa man ka mo balik dito? Pila ra magakabuhan ang imong bakasyon dinhi? Duha ka buwan ra akong bakasyon ay. Pero balik na ko dito. Balik ko din tuman na ako kung saan mo.
Nga unsa? Oh, di ba nga misaan ko nimo iniguli na ko pakasal ta? Ah, tinuod ka, dong. Misaan ko nimo anak mo na kung saan nya. Maingon ko nga magtigom ko para sa itong kasal, di ba? Kunya sunod akong balik, makatigom na ko para sa atong kaugmaon. Kay iniguli na ako. Iniguli na ko sunod. Di na akong balik dito. Negosyo lang ta din hiday. Oo, dong. Salamat. Ato na yung kayo ng atong kasal. Para dili pa moabot ang schedule na kung balik taon, pakasal na ta, okay? Oo, dong. Lihukon dayon hato na. Ako yung gituman ang kong isaan ni Sally nga inig-uli na ako nga pakasal day me. Pero wa ko magdahom nga doon na day problema nga moabot. Unya, aday mulakaw na ko. Madto ko sa opisina or agency ba kay doon na follow up na ako kadiyot dito ha. Makita niya ta sa mall ha? Asa ta makita nga mall? Kuan ato lang sa suki atong kananan dito sa mall. Okay, sige. At sa tayo lang ha, sige. Muna lang ko. Sige, dong. Okay, sige bye. Nakabalik na ko din sa lugar ko. Taon-taon na kung na makaanay. Asa ba ito suki na mong kanana na? Dinhil man ito napita. Patmons. Nalimot ko. Patmons ba ito? Saan mo tingan ha? Saan? Nalimot ko sa pangana ito na. Limot ko. Kubida. Yati na. Sa tingaan sa mga kanana na. Boy! Oy! Kevin? Kailan ka na ko? Yes, of course. Dili ba itapong malimot ko ni mo, no? Kay bisan unsang orasa di tagug kakalimtang. Kay doon na tayo handumanan. Ha? Nalimot ka na ko, Kevin? Tiba, kuha ko winumdum ni mong Nalimot ka? Nga ko to ang imong gikaw one night stand? Oo, nalimot ka, ana? Naunsa ka ba ya, uy? Uy, niadtong gabi igida ko ni mo sa motel. Ug usa ka gabi ana. Kay nakasabot ta. Ug nahibaw ka alang sa imong kasayuran, nagbunga ang atong gibuhat. May anak na ta. Ug alang sa imong kasayuran, liwat kay di mo ang atong anak. Ginoo. Bisan asa pang ang gula, ni mo tutukan ang atong anak na agad siya ni mo. Naan mo maliwat. Ug way makalalis, bisan kinsa pa'y pasultihon, imo gud siyang anak. Kining pero wala ba ito na ito, di ba? Oo, lagi, bitaw. Pero saan ta ba nang nagbunga man ang atong gibuhat? Kati. Ugma, magkita ta ha. Diniga pulugada. Dadon ako ang atong anak. Og ako siya ipakita nimo, akong ipailan nimo. Og ikaw na'y may bao kung mo angkon ka ba niya o dili. Magkita ta ugma. Sa sama gihapong oras ha. Og di ko gusto nga imo kong pakyason. Kay kung imo kong pakyason, Kevin, ugmang adlawa, nga makikita ko nimo, pangitaon ko gud ang imong address. Kati. Okay na. Tungahadyo ko og mga adlaw ha? Nakasabot ka? Sige, ato na ko. Ginoo. May anak ko. Siguro kasi ang amo mo na. Sige pa, ito na eh. Matunga ba ako sa mong sabot og mga dawa? Dong, aram na kami, uy. Ha? Unsa man? Wala ka katultul sa atong kananan? Nalimot ko. Dali na, kay gutom na kay kustanan. Day. Manaka? Ha? Ngano di ka, uy? Nay nakahasol ni mo? Wa man. Mura mong gudog. Wa ka ganay sa tong gikaon. Way lami? Way laming sudan nato? Ilang sudan mo ilang. Ako ang kining. Uy, may nakahasol gid mo, Kevin. Sultihi ko na kung sa'y problema. Day.
Murag kabantay yung sali sa akong mga lihok, nga murag doon na ako yung problema ba. Mao nga iyag yung kong ipugos pagpatugaan. Unya, Pre. Sa problema ni mo, murang luya mo kayo tanan. Huwag ka, jira-jira ka ba eh? Bito, pre. Murag luya man ang atong sponsoron. walang was kondisyon mga tol. Ay, imni sa tol. Asa mang botelya na ipare kay Ben, pre? Daray mo, pre, tol. Lamat pa ya. Ano parang parikibin na, pre? Imo mo ginom eh, karo ni mo, pre. Usa may... Sa problema na, pre, ha? Sundayan na lang mo. May babae nga nagsigig sa amok na ko, pre. Nagpaila nga may anak ko nung eh. Ginoo ko! Usa, pre? Hinumdum ko doon ako yung babae na daan ako sa motel. And then, Pero kausar sa taon to eh. One night stand ba? One night standing. Ano ba? Wala, pero karon nagpunga ko nung ang magibuhat. Marug mo, pre. pre, usa. Marug. One night. Stand ka. Mida sila eh. Wa, sa akong una-una ang mamabdos taon. Kausar ko taon to. Unya, siguro kasi nga ako may amahan sa bata. Matay de sura, na, pre. Mo, Pero wa man taon to sa musabo taon. Wa magpababdos siya. Ang wala to, lipay lang may atong adlawa ba. Kay, parehas man duha ang mga hubog. Unya karon. Pangagosa, pre. Pangagosa. Pamunagin ko, pre. hinaya to, pre. Day, ganina ra ka diha? Maori ni ako problema kay nadungog ang tanan mo gipanulsutian sa akong kumpare sa akong asawa. Unya, ni-suggest siya na ako nga kung dili kuno ihatag ang bata taon, kung pangayuon kuno na ako sinahan, luoy king bata. Busa, ningon siya nga, siya nali ang ngayong sakripisyo kuno, buhian nilang kuno kuniya, o atiman nun ako akong anak. Pahita ni kilakihaw, ako may isadan nga, matas plano na mo nga, mahitabo ming duha, o mababdo siya. Mo ni problema na ko kayo na ha. Di ko makasiguro nga ako'y amahan sa bata. Basig ako lagi pa ang ko na to niya tungkol kay doon na nahitabo na mo. O gawas pa, wag yung ko'y gugma itong bayhan na taon. Love kay ninako akong asawa. Usaon man ninako. Unsaman kung kamo pisultiyon. Palihog, tabagi ko ninyo, be. Unsaman, si Kevin taon eh.